Entry sa Lapu-Lapu City Fire District alang sa Fire Truck Christmas Decoration Contest nga gipahigayon sa Bureau of Fire Protection Region 7 niadtong Domingo ang gideklarar nga kampiyon. 35,000 pesos ang nadawat nilang premyo. Siyempre, ang istatwa sa labing unang bayani sa nasod nga si Dato Lapu-Lapu ang gipabarog sa ibabaw sa maong fire truck. O kay gitara man ang usa sa lagunang produkto sa Lapu-Lapu City, siyempre usak kini sa mga gibidang dekorasyon. Gawa sa ka-colorful sa mga Christmas decorations nga gigamit, nakapadali usab sa atensyon sa mga hurado ang mga mechanical decorations. Ang naaswing fire truck gigamit na karon sa Lapu-Lapu City Fire District sa ilang pagpahigayon ug rekurida matagabi, pagpahinumdum sa publiko sa mga angayang buhaton aron malikay sa sunog. Mag-amping gyud ta sa atong mga panimalay para maiwasan natong sunog, especially karon coming holidays, Pasko, kanang mamalitag mga decoration. So mamalit ta katong mga paliton nato katong mga standard mga Christmas lights.